Mayong buntag Sugbo, maayong buntag Pilipinas. Kini ang beyond the headlines, di natong iyagyag o bisto ang mga abuso. Atong tabangan og pangita aron mga problema masolusyonan. Ug labaw sa tanan, atong ipalanog ang tingog sa komunidad. Adlaw karon nga Miyerkules, Disyembre 20, 2023. Ako si Dudong Moralio, maayong udto kaninyong tanan. Ako usab si Mildred Galarpe, maayong udto dong. Ug maayong udto kaninyong tanan nga nagtan-aw din na hinaot nga maayo na inyong pagkapwisto ang inyong paniudto ug ang atubangan nagkuyog ta. Kuyogin Nindot mi. kay atong unang tukion karon kay Karong. bahin kaning mura og kanang bag-o sa simbahan. Unya atong maimbitar ang grupo sa kanang LGBT, no? Yes. O kaning Unsa ilang opinyon? Unsa ilang reaction ni? Yeah, later on at doon na tayo mga atong interview ang taga simbahan. Unsa po ilang gipasabot og mayo unsay detalye. Unsa gid ni ang bag-o nga dokumento nga gi-release sa Okay. Vatican. Pero kuyog na nato karon dong away lain ang kinagwapahan sa Cebu Lady Lawyers Presidente gini sus kinsa bagay di mahigugma aning Dr. Attorney Regal Oliva. Attorney Oliva, maayong udto. Maayong udto, attorney. May ngudto ninyong duha. Thank you very much for inviting me in your program. Yes. Salamat. Okay. First time ni Attorney Oliva mga higala. Yes. Attorney First mo time. diretso na mi. Unsay imong reaction aning pagkahibaw nimo nga kaning bag-ong dokumento nga gi-release sa Vatican? Foremost, it's long overdue. Okay. It should have had been done a long time ago because I believe that the church has always espoused humanity and dignity among fellow humans. And LGBT people are human beings, and that they are also especially in the Philippines, most LGBT people are Catholics, no? And so they must be also accorded the same and equal treatment from the Catholic Church. Kaya I am sure that in the eyes of the Lord, all of us are equal. No? Wala magid pinalabi ang Ginoo miski pag makasasaka og di. I think and I believe, and in my belief, in my heart of hearts, the Lord loves all of us, and there is only one commandment that He gave us in the New Testament, and that is love. Love one another, and that is what we're doing. And I'm very, very happy, and I welcome the news of Pope Francis saying that same couples should be blessed also, even inside the Catholic Church, even if there is no the pompous ceremonial activity like married couples will be receiving. But then again, ang importante man lang yun is not the ceremony itself, Correct. but the blessing of the Catholic Church. And that's what is more important. So kani siya do you see nga after this document nga gi-release sa Vatican, daghan sa atong mga same-sex couples ang magpa-bless sa atong mga Catholic nga mga simbahan? Two sides of the coin, no? First and foremost, kaning manggong binguntag ang LGBT couple should be blessed, and then the married couple will be accorded marriage. Already is for in so many ways, no? And in some sector of my community, feeling gyapon that this is another form of discrimination of the church. Mura bag gipaubos gyapon nilang LGBT couples compared to heterosexual couples. But then again, what I'm looking at are the progressive actions and journey of the church. Kay it took how many years, thousands of years to get to this point. Nga nagi Pope nga nisulti nga i-bless ang same-sex couples. Correct. And it will not happen overnight nga musulti tag the same-sex couples will be equal with the heterosexual couples. I don't see that happening in the next decades, no? But then again, it might be a welcome thing. Wa man ta kabalukid because in the late 15th century, when Galileo said that the world, revolves around the sun, he was persecuted by the church. So anything can happen, no? In the next few years. That's why I'm happy with baby steps. Drastic steps in changes and progress can also cause drastic
conflicts. Yeah, correct. Mhm. And makita man nato nga ang mga tao are divided with the action of the Pope. Ha? Kanilang gan blessing na yung mga staunch Catholic members who are so against it. Causing more division nowadays will just cause more discrimination. Dito. No? So, mas may paghinahinayon na lang tani. Ay, di na to biglaon, di na to kaliton. Kay, the same thing, sometimes it's not the destination, it's the journey going to that place wherein that really matters. And I've been fighting and advocating for equal rights for the last 30 years. And I have really found major big leaps in our country when it comes to equality, inclusivity in our communities, 'di ba? Miski pa wala pa tay balaod gud para sa SOGI as civil, daghanag mga nahitabo, not only a national law but ordinances are passed by local governments. Inclusive workplaces have been adopted by multinational companies. So in other words, this is just bound to happen. So I welcome this with delight, and also I welcome this news as a baby step towards a church which is more inclusive, which is more friendly to the LGBT community, and also of course which is more human. Because we have to treat each other humanly as possible. Attorney Oliva, unsay imong mensahe sa imong community kalabot ining maong development? A lot in my community also are against my stand that I have to welcome this as a nice endeavor. Naman po'y uban good nga, ngano mag kita blessing ang uban marriage, ano ba? Dito. But what I'm saying is that let us not move so fast because sa kwan pa na mag-drive ta kung paspas gani kay padung kita maaksidente. Correct. Ay di na lang ta hinahinayon lang ta ni. Sometimes when we make our advocacy in a right way, even if it's slow, we will arrive there in a perfect manner. Safely. So let's not Safely. ayaw na lang. Ay na lang pagpas kay daghang basayop kung paspaso nato ni siya. But let us just pray and be very very thankful to the Pope that he has already opened the doors. I'm sure Pope Francis has been known to be an advocate of LGBT rights. Even during his time in Argentina, when he was still a Jesuit priest, he has always called for equality and inclusivity. And in fact, I'm very happy because he's a Jesuit. The Jesuit schools have also been very inclusive when it comes to, I'll share to you that, my previous alma mater, which is Sacred Heart School for Boys, now known as Ateneo de Manila, Ateneo de Cebu, has already welcomed students to express themselves on the gender that they choose. So if you are a transgender woman, you can actually move up with a uniform of a female. So these are welcome things. And ayaw di lang nato didalion. Yes. Dako na sa kay ni siya nga lip attorney no compared to Also, before nga di ka pwede ultimo tupi dili pwede di ba? Exactly. Very, Yes. dako na kayo siya. And before when you work in government, if I have this kind of hair, I will not be allowed. Yes, true. Diba? Yes. Mga things like that ba? Daghan na kaayog na kausaban. And even the courts right now, Supreme Court has already approved our new accountability among lawyers nga. Pwede na when we go to court, ako rin yung problema. Di ko ganahan mo atong korte kay di ko kasaninag binabay because I am a transgender woman and the judge before will not allow if you are born male you Male cannot gyud ka. sa female. So right now the court said that people with diverse SOGI should have the expression of their choice. So these are things ba? Ako lang yung hangyo sa akong community. Let's not be too
Aggressive, no? pang radical Radical. about the things that we do. I'm sure that the woke culture in America has had so much influence among the youth, especially the Gen Z. Feeling this is still discrimination. They're still shouting about this. Kanang, but then again, if you talk to us people who have paved the way in equality, dako na kinig ambak. Yes, Dito. it's true. It's true. This should be a happy time rather than us condemning the church more. Yes. Let's not sue division. If people still do not like what the Pope has decided on, let's show them love and let's show them happiness. Kay di man tanan LGBT will choose to have the blessing in the church. Kay Correct. di man, not all LGBT will choose to have same-sex marriage or same-sex couple. Not all LGBT have a successful relationship nga maabot gid mo blessing. Yes. No, it's our different choices. And just like heterosexual, there are so many women that I know are so happy single. It doesn't mean to say it's It's your a choice. correct, di ba? So it's not a mandate. It's not mandatory to have marriage or to have the sacrament of marriage or to have the blessing in church. So kinsa na to'y gusto, pa-bless. Kung dili, ayaw. Okay, ra gyud na. Good thing na ana. Nindot Oh, kayo good. nga, Ana. Good attorney, thing, yun. nindot kayo nga, ikaw gud ang nahimong mga haligi sa kuan grupo kay lawom kay ka og pagsabot ba kaning may ka mo balanse sa of course balo naman ta nga utukan maginit attorney Oliva nga murag wide kang imo ang kuan ba wide kang imo ang pagtan-aw perspective Sa maong issue. sa struggle nga Thank you. oo di kay ta sa ingon niya di kay ta mag aggressive di kay ta mag ganang ipugos na take time Kay no daghan man gyud Oo. sensitive man siya nga issue god. Oo. Sensitive siya nga matter nga kung atong di ta maminaw dili sa ta mo care sa sensitivity sa uban instead nga naatay resolution magkagubot hinuon Yeah, ta. the more conflict, di ba? Yes. Yun ang Precisely. attorney. You know, I read a lot of comments in even in Sunstar. No, if you read the comments, daghan kay negative, and there are a lot also in my community who engage, Yes. fight against them, who pick fights. No, Oo. kay sakit man gyud pod gyud mo storya ang uban nga nag-comment. Yes, And it's true. I will always send a message to my LGBT community nga, you know, you do not fight fire with fire. It will cause more fire. Fire, yes. Ma-wipe out ta. Correct. Just make it, you know, make it a point nga you read them and then you put to heart what is good to you, and kung bad gani, just let it go. be. Yes. Di man good na we cannot please everybody. Correct. But so as long as you know that you are fighting for other people and that you are doing nothing bad or evil, then go for it. Why not? O may illegal sa atong gibuhat nga magpa-bless tag pari. So Correct, sige correct. na. Oh, let's just be happy about it. It's Yes. Christmas time. This is the Yes, best it's Christmas true. Merry gift. Christmas, Oh, attorney. Oh, this is the best Christmas gift that the Pope has given Yes. same-sex couples, actually. Attorney, what about imong panawagan, imong message sad sa katong mga advocate sa simbahan nga padayon nga ni-oppose or padayon nga nagbabag aning maong initiatives or mga kaning kalihukan ni Pope Francis? So, I respect them. I respect your beliefs and I respect your sensitivity on the matter also. I'm sure it's hard to go beyond what we have been taught as something evil, no, when we were still young, especially kanang mga people at my age na gani ba, we were really taught that homosexuality gid dako jud kining sa, di ba, makasasala gid mo tawhana. Sodom and Gomorrah was nga naguba gid na tungod sa Example. homosexuality and everything. Yes. These are things that we've really been taught. And then if you look at also the train of thoughts in the new professors of those teaching the Bible nowadays, it's a different thing. Na napud sila bagong gitudlo pod nga it actually opens our minds, and that's why some Christian churches have already embraced the LGBT people, and that's why some LGBT people have also left the Catholic Church because of
really rampant discrimination inside the church. But for the people who are still against us, I'll pray for you. And I hope that there will be discernment and you will be enlightened, not only by the message of the Pope, who is actually the head of the church and and the major representation of Christ, of love, but then again, it's Christmas time to spread love. I cannot convince the convinced otherwise. Yes, it's true. Mao na. So with that, we are very thankful sa imuhang mga explanation. Hinaot nga katong both sides kanang murag kuan man kay to. Sa ato mo kay explanation ni Attorney Oliva, no? So hinaot nga atong mahuna-hunaan ang iyahang mga mensahe nga gihatag karong udto. Attorney Oliva, daghan gyud kay salamat. And thank you for giving me Salamat. this time to also express this delightful news to the people. Ay, dilanta kung katong wala nalipay, ay okay ra. Peace. Kay me. Oh, peace. Peace and love for everyone. Merry Love, Christmas. love. Merry Christmas, Attorney Oliva. Daghan kayong salamat. Okay, Okay. bye-bye. Ato si Attorney Regal Oliva. Siya ang president sa Cebu Lady Lawyers Association. At the same time, usa siya ka transgender. Naapod siya sa City Treasurer ba sa Oo, Mandaue? sa Mandaue. No? Siya ang City Treasurer. At siya ang chief. Purpida may kay na nga may dagan sa Mandaue. Maklaro man sad kay grabe ang iyang kuano, isa mismo na-accept nga within sa community, Within sa community. na ay mga kuan sad Yes, lain-lain oo. nga pagdawat sa kuan ni Pope sa kaning pamahayag. Pero siya nindot kang iyang kuan kanang perspective sa ilang struggle, no? Nga hinahinay, Yes. maabot ra gyud kana niya. Kani nga Anyway, development kan dako nga live. Yes, dako ni So, siya nga ano. But anyway, again, magrespetar ta kanang mga comments bitaw kanang express your opinion pero muli kay taan na bitaw kanang mga sakit nga Oh, sulti, bitaw. kanang we call names, kanang let's be intelligent communicators kanang atong express atong opinion pero dili pud ta mo look Personalize, down o mo personal ta sa atong mga kaistorya kay part man na si democracy ang pagpadayag sa atong mga opinyon apan dili pasabot nga sa pagpadayag sa atong opinyon ato aduna kita giyatakan nga membro sa atong komunidad ana lang tagod and then pero mas maayod ning aduna gyud tay clarification from church church official, no? So, mo ni siya, among nahinabi earlier, wala na namo na live, kaya doon na siya misa. So, among nahinabi earlier, ang pura paruko sa Cebu Cathedral. Si Si Monsignor Raul Go. No. Raul Go lagi. Raul Go. Nahinabi na mo kaganina og amo siyang na interview unsa man gyud ang pasabot ni ining palisiya or document nga gi-release ni Pope Francis kalabot sa pagbless sa same-sex couples. Nindot ni Dred kasi Monsignor Go, kuan sa canon lawyer. Is a canon lawyer, canon law expert na siya. Expert ni siya. Oo. Gitawgan na mo gahapon si Monsignor Tanin siya nga adto ta ni Monsignor Go kay siya ang Lawyer canon law man siya. expert. So atong paminawon ang among interview kaganina ni Monsignor Go. Pwede nimo ma-explain sa sa katawhan mo o unsa ang unod, unsa gyud pasabot anang bag-ong palisiya nga gi-release sa Vatican regarding sa pagbless sa same-sex couples. Ang bago nga gi-release atong December 18 ni siya, gitawag ni sa declaration di amo to policy but so kanina siya dili sa policy mo declaration mo clarification ni siya. Ang ihang title is Fiducia Supplicans. Murag sa ang titulo sa mga dokumento sa Vatican, first words ba? Ang first word ani ang in English is the supplicating trust. Normally ang first sentence, the supplicating trust of the faithful people of God receives the gift of blessing that flows from the heart of Christ. Muna siya. So ang kining same-sex marriage nga blessing mo ni siya ang giklaro ani. Ang root ani niya diha magudtoy mga obispo, ang mga kardinal nga ni raise sila og 5 questions sa synod, no? Ang second question is about homosexual persons, no? Mo ni ang original lang pangutana. Is it possible that in some circumstances a pastor could bless unions between homosexual persons, thus suggesting that homosexual behavior as such
would not be contrary to God's law and the person's journey toward God, no? Muni ang ilang giklaro ba nga? Mura bitaw og pwede ba day mo bless ang pari o ang pastor Okay. sa homosexual unions? Muni ilan niya. Gitubag ni siya although pero murag dili man kay sila kumbinsido sa tubag mo na nga muni gipagawas ang dokumento nga declaration clarification ni siya mutong sa December 18 muni siya nga kuan ang content ani nga declaration pag-clarify no una gi-clarify nga ang blessing sa kaminyoon lahi sa kining gihisgutan nga mahimo nga i-bless ang same-sex unions no kay wa ni sa kining giingon ni Pope Francis nga mahimo magka-bless ang pastors wa ni magpasabot nga nausab na ang kahulugan sa kaminyoon wa ni magpasabot nga mahimo nagminyo ang same-sex no kundi mura ni siya og blessing nga lahi gani sa kining ritual blessing nato kay kapitan ay blessing pa blessing ka og kanang wedding anniversary naman na siya ay formula no kini blessing giskutan sa dili ni siya formula ni warning gyud siya ani nga dili ni i-ritualize bali spontaneous blessing ni siya muni ang giingon no nga kuan kanang ang pagsabot ani nga blessing is katong mga nagpuyo og same-sex union murag mag-welcome gyapon sa Ginoo no murag ang United States Conference of Bishops na sila murag ilang clarification gianin niya pagsulti no nga kini siya are spontaneous blessings not ritualized should not become liturgical or semi-liturgical act no muna nga gikuan kiingon nga kung manalangin gani mura na sa private prayer bitaw nga kanang iampo ko bibigyan kuan ko na sige atong itapion na pero dili ni ritual nga nakay tamdanan no yeah Catholics should neither provide nor promote a ritual for the blessings of couples in an irregular situations wala gini say formula no unya kani sad siya nga blessing nga giingon nga gitugot is for people in irregular situations who na condition no nga they do not claim a legitimation of their own status wa sila magpa-blessing aron mura na sila og gitugtan sa simbahan nga magpuyo anak nga kahimtang hinuon para ni sa mga tao nga gibutang diri nga who recognize themselves to be destitute and in need of help nga ginhanglan sila sa tabang Ginoo ba nga kuan no mura Monsignor spiritual guidance murag nana marga na ba nang naikuan magay ibutan tala no ato ikumparar na nga si Jesus ni kaon dito sa balay ni Zacchaeus. Si Zacchaeus is public sinner no. Wa siya mo adto dito ni kaon sa balay ni Zacchaeus aron main siya nga okay ra ka ana no. Padayon sa imong trabaho wala man. Adto siya dito uban sa panghinaot nga mausab ang kinabuhi no. So muna ang kuan ni dili ni sa blessing to validate the partner the union no. Para ni nga kadto mga naani nga kahimtang nga para nila helpless sila bitaw ko ang Ginoo nga nandoy sila ba nga mapanalanginan sila bisan sa ilang kahimtang munang i-bless ni sila spontaneous blessing hoping nga matabangan ni sila malamdagan ni sila in the future no pero dili gini siya mo regularize no muna siya okay Monsignor kaning karong ang local kuan ba atong diocese sa Cebu kanang tungod sa kaning pamahayag sa atong Santo Papa. So, kung ano maabli na mo hatag og blessing sa mga same-sex couples? Ang usa sa gisgutan na is kuan ni siya kanang case to case basis dili ni siya yung general no so palitan na muduol no muduol okay muduol sa mga pari pero kanang naami ani nga kahimtang ana so sige unsa siguro entertainment nga usay blesa na to dito so dili interview sa na unsa man kahimtang ana no palitan ibutang ta lang I'll speak for myself no palitan ibutan ta muduol lang dili ni if sa butang unsay kong buhaton may buhaton sa tanan may ibutan ta lang sa akong pagsabot ani muduol lang ko may ko nga kanang unsam di yung kahimtang ano naabot mo ani nga kahimtang no paday sila nga suod mi sa una ana niya na mga ikayon ana niya unsa may inyong plano sa inyong kinabuhi ana nga sa pagkakaroon depende mi sa usag-usa ana so may inyong ano blitan mi yun nga mapabless unta mi kay kana di mami makasal mapabless lami aron ba nga mahimutang mi unsa sa mahimutang nga padayon mo mag-ipon no niya kuan na at least ako mo bless na po no mura ba og
parehabag ka ng ibutan ta lang, no? Dili same-sex union, no? Nga, ibutan ta. Ang lalaki ug babae, mahiwagitan ni silang magminyo, no? Ibutan ta lang. Pero naay babag, ibutan ta, ang babag, papilis lang, no? Papilis. So, himo na kasunod, pero legally, na may babag, no? Ibutan ta. Wa sila marriage license. So, gidili na namo. Minsan nga, pwede mo pa-blessing lang, pero niya ba, picture ta na, di ko mukuha, di ko na. Iwat na nato, makumplito yung papeles. Pagkasal kitag tarong, no? So, yan na ba nga, di man mahimo gyud. So, dili na ko mo gamit sa blessing nga, mo hatag og confusion sa uban nga mura og legitimate na ilang kasal kay giblisingan na, no? So mo po ni siya kahimtang ani nga panli o si naglisod mo miyan so sige matong kanon na gambo ta so tagantang mo blessing unta hatagan mo sa Ginoo sa lamdag nga tagaan mo sa kalig-on nga makakita mo pamaagi nga inyong kahimtang ma-regularize gini siya. Unsa pa? Okay. Ingon-ingon ana nga kahimtang ba. So ang spirit ani is nangani mga nahimutan sa kahimtang nga ingani irregular ayaw isa likway, no? Bitaw. Ampuin na ninyo yung ana ang kuan ba nga bless them pero muna ang warning nga do not ritualize the blessing. Ayaw paghimong formula kay muhatag man nag-impression nga tagaan sila go signal nga sige giblisingan na mo padayon mo ana inyong kahimtang. Muna giklaro nga dili na siya ingon ana nga blessing. Okay. Monsignor, klaro na to sa atong mga viewers nga basig na mo-approach niya sa simbahan niya maghimo na ganang entourage bitaw ng mga kababungga sa dili inana. dili Klaro na to na private siya. kay lahi na ba tayong interpretation so gikan ni Monsignor Go no o official sa simbahan nga case to case na di po ni diretso din desisyonan na pay pakiginabi no kung unsa lang para ito nagmurag guidance no spiritual guidance sa usa ka bisan gani ang kasal nga legitimate na magi pakiginabi di magayo pagkasal ko dito kanya sa drive-thru hindi po doy atom na andamon din. Gani sa document no nga gi-release na gibutan diri sa Roman numeral 2 the meaning of various blessings. No muna ningon nabutan the Holy Father's above mentioned response invites us to broaden and enrich the meaning of blessing. So, may meaning of liturgical rite of blessing no nya napoy kaning sa sacred scriptures ang sige pasabot sa panalangin ayan na ba niya muna mga ang attitude is kung kita mo welcome ta sa mga magkasasa aron makadawat po sila sa panalangin sa Ginoo. Mo yan nga kahimtang ba. Sa akong pagsabot nga og upalayo ta nila bisamot sila malayo sa kuan sa Ginoo di ba? Kita kamo nga otoridad kita nga mas maayo mo paduol nila para ma-guidean sila nga mapaduol ang ilang bisag same sex sila do na spiritual guidance nga mahimo sang tarong nga mga citizens no? Mga sumusunod sa simbahan. Ang declaration no nag-distinguish siya sa liturgical blessing which is we call sacramental or pastoral blessings. Muna siya pastoral blessings which may be given to persons who desire God's loving grace in their lives. Muna siya ang distinction. Muna siya blessing. Natugutan na to palaningin na kinaamgot ito pagkununa sa una nga kung mansibado ka nagpuy ka kahimtang nagkuhan di ka kakalawat, di ko dihapo kakalawat, pero sabot nga di mo iampo na sila, no? Correct. Yan na ba? Muna siya nga. Ang gibutan ko diri nga, this should not become liturgical or semi-liturgical. Spontaneous sa iglesia. Paano ba? Okay. Private blessing. Muna ang root yun anis, katong questions sa mga kardinal, no, nga, posible ba di ay nga, muna, ang ilang question is, suggesting that homosexual behavior as such would not be contrary to God's law and the person's journey toward God. So, mura ba yun? Pwede na di ay nga blisingan ni sila nga ang ilang kahimtang sa pag same-sex, okay na din na, dili din na supag sa balaod sa Ginoo. Kung klaro nga, dili oy. Na mag-validate sa ilang kuan, sa ilang kahimtang. Atos lagi ampo nga malamdagan sila aron mabalik sila sa Ginoo. Salamat kayo, Monsa. Bye sa payan. Sige. Thank you. Okay. Ato nang nadungog si Monsignor Raul Go. Nga klaro na kayo ang ipaklaro ginag maayo unsa ang kuan ka Kasi pasabot aning blessing. Dili ni siya equivalent sa
pagminyo Pagminyo, nga kanang marital right dili ni siya equivalent ani. In fact, magiklaro ni Monsignor Go nga kung adunay same-sex couples nga magpa-bless, i-interview ra gyapon sila. Na ay process sa simbahan same as ang kanang magminyo ka sa simbahan na pa dili biya ka rich sumuato dakas imturach mons magminyo na mi dili adunay Pero, proseso, adunay kanang seminar nga usa ka adlaw. Basta kay interview. Ang ato lang klaruhon nga sa ritual, dili siya non-liturgical. Meaning, Non-liturgical, dili spontaneous sacramental lang. o spontaneous. Kung sa pasabot ang spontaneous, kung depende sa imong rason kung nganong nagpa-bless mo. Pa-bless ba mo para malamdagan mo sa inyong relasyon nga naa karon, nga naa ka mo nasud karon. So ang untog yun nga mag-guide mo spiritually sa oo, dili simbahan. ingon nga dili mo bless ang simbahan kay homosexuals mo. Wala mo na gitry og correct sa simbahan nga inclusive bisag unsa ang imong wala ingon nga gitolerate pero wala sad giingon nga gi-exclude. Oh, mo na gigi klaro murag mas mo na akong pagsabot kay mura man good og kanang kung kanang gay ka, kanang wala kay place in the Catholic Church. Wala nga ganing sani makasala. Nga sala. So, klaro na nga well, di. kita mang tanan makakasala mga higala, no? But what I right to, you know, to Judge. throw stones others nga nakasa kay kita di sa talimpyo. So, kani siya, depende ni siya sa tagsa-tagsa nga pagdawat sa mga Katoliko o sa mga laing relihiyon kalabot nining maong development nga gipagawa sa Vatican. Idong padayon ta. Atong kuha-an lang og short nga kanang iyahasang panahon kalabot ining gipagawa sa Vatican si Hans Kukilia usa kani siya ka fashion designer. So naapod ni siya kanang kuan pod ni siya kanang same-sex couple sa nasi siya. huna-huna po. Yes, ato ni siyang i-share. So naato yung mga nag-react na sa ato ang kuan dong. So, Si daghan gid kaayo og hello Hans. Hello, Frank. Di mi kadungog ni Hans, Frank. So, mo na siya Hello? nga. Hello, Hans. Kadungog na mi, Hans. Good afternoon. Maayong udto, Hans. Hi, good afternoon. Yes. Hans, gipagawa na ay katong document gipagawas ang Vatican kalabot sa pagbless sa kanang mga same-sex couples. Your thoughts about this, Hans? Hi, good afternoon. Yes, Hans. Yes, for someone who belongs in the LGBT community, it's quite refreshing, you know, for the church to, I mean, for Vatican to release such such a thing, you know, nga i-bless na ang same-sex couples, although it's not considered as a marriage, but you know, being recognized by the church, dako na kayo na siyang butang, and it's a good start. So, same sila ko ni Attorney Pareha mo Oliva. og kuan Baruganan. ni Attorney Oliva, Hans. It's a welcome nga. development. It's a Yeah, welcome kay- development. Ang Pilipinas, in general, dili pa gid siya open. Dili pa gid siya inana ka welcoming when it comes to same-sex marriage because of our religious affiliation, no? Na although dili na kayo although na dili na gyud ingon na daghan gyud kayo ang Catholic or Christians in general, but nindot kayo na siya nga butang. Also, it's nice nga kuan, nice nga development, Hans. And then Nindot siya nga start oo. actually. Yes, okay. Any And this plans? Any plans, Hans, to, you know, be blessed? Well, yeah, I have, you know, I have plans to be blessed by the church soon. I'm engaged for I think more than 6 years now. Wow. So, and So, yeah, so hopefully one day, one of these days. let I us would know, be Hans, kay para i-cover ka na ko. I-cover ka na Sure. ko. Okay, Hans, thank you kaayo sa imong time and thank you for, you know, sharing your thoughts about this development. So, You're welcome. Thank you so Okay. much for having me today. Okay, so that is Hans Kukilia, our one of the Fast. young and kanang- vibrant? no, kanang
si term Fashion. ana kanang leading fashion designers Oo, sa Cebu. mga Okay, he's been abroad na siya doon. Naabot na siya Macau for mga fashion shows. So she's building a name for siyang kaugalingon. so Anyway, influential lang siya sa yes, nasa community. tingog niya. So, nindot ka to ginatong mga baruganan lang ka, mga influential personality niya. Kalma ba? Kalma, no? Dili Kalma. sila, Dili ka dili sila kani aggressive, dili sa kanang pag na bitaw feeling repulsive Yes, kanang mo create ug kana mo sa ingon ni Atty. Oliva nga kung grabe kita ka aggressive mo paspas, ganatag paspas. oh madisgrasya ta madisgrasya ta. or there is conflict mo tumaw na sad nga the more na sad nga na ay mga struggle, di ba? So Kana- nindot While nagsige tagyaw si Ronald Lopez perting daghana na siyang comment dinhi. So una niya unsa man kuno hinungdan nganong aduna may LGBTQ. So di na gyud ko ka-explain Data ana mo. if it's science or what or choice, pero para nako choice na siya Ronald, no? So kinahanglan, so ang Biblia kinahanglan mausab sa kasulatan tungod aning same. Well, ang gi-release sa Vatican is not same-sex Yeah. marriage but blessing lang to same-sex couples. Wala siya dili siya di siya liturgical, wala sad siya sacramental nga effect para ug matud pan ang word gigamit ni Monsignor Raul Go is spontaneous blessing. Anyway, ang kanin mong marriage, ang kuan gyud ani bisag di ba? Magpakasal ta sa simbahan, manghinan pag civil kuan kanang Yes, documents. dili man ta diretso makapakasal sa simbahan kay adto na to sa simbahan kung for example ganan ta maminyo mangayo nag-marriage license uy di na sila mo execute or mo kuan og marital rights without kanang marital marriage license kay basin Civil pa register, oroy oo. basin pa oroy nag-bless sila din na niya katuding laki kanapo na naminyo Oo. kuy dakong disgrasya niya gi-bless sa simbahan kadaghan ba yan ni nahitabo nga Oo. kanang na ilad in town ba kanang pagkuha sa kanang wa pa nauso ang sinumar bitaw kanang ang laki na minyo dito sa laing parte dili pa integrated ang system sa atong PSA so naminyo siya sa Buanga so wa siya record sa Cebu minyo siya sa Cebu Pero karon di na pwede kay na na may naanay sinumar. sinumar Basta 3 minutes certificate for of no marriage. Bisan gani ang simbahan, napay kita wala tawag-tawag. Bitan Ibandila pa ka dito sa kadahuman sa misa. Ang babae taga Cebu, ang lalaki taga Butang Talang Dipolog. So doon na ba Ikaw ginadong. dili sakto ang Oo. dito sa iyong parokya kada isibya na kada misa nga Oo nga. maminyo na si na si kuan maminyo na si Dudong Moralio katong Doon na ba'y- mga doon na ba'y mo stupa stupa? tingog Sa mura. lugar na po sa babae, sa mahuman na siya, that's one of the requirements sa simbahan po. Nga sila po mismo nag-double check, no? Nag-check po ang di lang sinumar, sila po na-way of checking kung wala ba kay kanang Previous marriage. gitago nga kuan nga relasyon kani adto nga na kuan gyud nahimong legal. So muna og mo po ni ang sa simbahan kani niyang issue sa abot sa legality dili murag gawas kay ni sa simbahan pod. Murag ari na sa ato ang kagamahanan bahin sa balaod. Sa atong balaod karon napay daghang mga struggle, di ba? Oo. Napay daghang struggle sa mga LGBT community. So muna pero kani nga bahin sa church man ni it's a welcome development for the church, no? Sa labi na sa mga Katoliko kay daghan pa mga churches baya. Ato lang na issue kay ni kay di nato Dako man ang kay ang simbahan nga Katoliko. Katoliko sa Pilipinas. So mo na dako kay issue diri. So kani nga development gitawag po ni nga dako kay nga lift sa pag-open ba gamay sa ato ang kuan kaning na ilang conservative nga church, no? No. So mo ni siya. Anyway, umanata din ha, padayon ta, gamay na namong oras, di na lang mi manawag ni Colonel Oriol. Kanilang, katong mga naka-witness, ato tipakitang video prank, katong naka-witness sa insidente kagahapon dito sa Zwilig Street, corner Soriano Avenue sa Barangay Sentro, Mandaue City, diin usa ka SUV ang wayward siya og drive-by, yang giligsan Sigsag, ang oo. kaning mga traffic cones unya nakabangga siya og taxi and then naapil pa ang usa ka murag duha ka bisikleta gi-clarify na adto man ni sa Mandaue City Police Office si Lieutenant Colonel Franco Oriol ang Mandaue City Police Office spokesperson niingon siya nga ang 73 ang nag-drive ning maong sakyanan usa ka 73-year-old
ni suffer ni siya og hypoglycemia. Pasabot ani kay Ubos ang sugar. diabetic ni. So ubos kay ang sugar. Kung ubos imong sugar mga higala malipong ka. Same gyapon ang effect kung taas ang sugar. Imong sugar. Pero hypoglycemia delikado ni siya. So lipong siya mo to nga na wayward ang iyang pag-drive. Maay na lang kay Wala kanang kinabuhi. damage. Okay ang gi-admit man siya sa hospital. So dili giklaro ni sa atong kapulisan nga ang driver sa maong nag-viral kaning viral nga Dili video drunk. dili ni siya hubog apan nag-suffer ni og hypoglycemia. Iyang naigo ang mga traffic codes niya, usa ka ang lubot sa usa ka taxi and motong went ni adto siya sa bushes niya ni again out of gid siya. Okay, kaning ang sakyanan ganiya mura mag kaning automatic. So nasigod while na attack siya ato aning pagtanaw lang sigod na push Ang gasolinador. ang gasolinador kay so abante ang Abante ang sakyanan. sakyanan. Na stop lang ni kung nabangga siya sa mga Katong Oo. ay murag Oo. diya sa dan suluoy kayo. So in relation to that, si Colonel Oriol dunay panawagan. dunay tambag sa publiko labi na sa mga senior citizen ug di lang katong mga di senior kuno dunay mga Balatian. health conditions nga peligro sa mag-drive nga kuan gyud refrain from driving o di ba kaning kuan gyud kaning Kung magpa-drive na lang ta. So Oo. ni-remind siya sa atong senior citizens to take extra precautions while driving. Especially, katong usang adlaw, aduna sad be usa ka 72-year-old na Oo. lula nga Babae, naug sa ravine kay Oo. giatake sad, no? Oo. So init ra ba karon? So mo na siya nga if possible matud pa ni Colonel Oriol, someone younger drive them outside. Oh. no na drive bisikleta di pa kay ta senior tan-aw na to ang biyahe na to taas struggle Hindi kay na lang traffic mapatuga-tuga og or drive. kuan na mo bayad lang ta kadi ba na may Yes. mga on-call na mga drivers nga Yes. mo drive for us Oo. no makarelate kita na kay Dili gyud ko mapatuga-tuga og Oo. drive doon kay Oo. wala gyud ko'y bound nga pasensya ang mga badlungon sa daan. Maduklan unya ko kay magyaw-yaw ko hay. Oh, na na ako delikado. bisag di pa kay ta inana ka tiguang pug kondisyon basta gani layo akong biyahe unya Yeah. struggle kay traffic di ba mo Mangita na lang tag somebody nga mas ato ligon-ligon nga mabayaran drive na oo, to. mo drive Okay, para na to mas may pa nang mubayad ka nga safe imong pag-abot kaysa mabayad ka kay nakadisgrasya ka. oh anyway niya labi na sa syudad nga struggle ka tong parking Ang traffic, so ang i-drop parking. na lang mo so ang inyong gi-hire nga driver mo park na somewhere Ay, nakay ka. na og ganang human sa imong Naka-stop activity ug human sa imong activity Tawagan lang sa nimo. ari na hapit ako di so hayahay kayo so Haruhay atong paglakaw di ba, ba makarelate kay ka na kayo, pero relate ta. Ang di ka relate kung anak nga driver. Anyway, dong, so, salamat sa mga ni Kuyog na mo kani sa among episode karon hinaot nga naamoy nakutlo sa kang Monsignor Go og sa side po sa atong mga LGBT community kalabot ning maong development. Og katong wala kaabot sa among interview kaganina, pwede ninyo matan-aw pagbalik ang maong episode sa Facebook pages sa Sansar Cebu, sa Super Balita og sa Sansar Philippines og sa YouTube channel namo ang Sansar Web TV. At the same time madungog pud mi sa Spotify og sa Apple Podcast. ug daghang salamat sa inyong pagtanaw ako si Dudong Moralio mayong hapon Ako usab si Mildred Galarpe, maayong hapon. Kita-kits ta ugma mga higala.